Gipanawagan ni Provincial Board Member Lawrence Cinco ang paspas nga investigasyon sa mga otoridad bahin sa hit and run incident nga gikamatya ni Kingston Ralph Cheng. Subay kini sa pagpadayag og kasubo sa pagbanaw sing higalang si Cheng ato sa regular session sa Junta Provincial ning Simanaha. Siyang privilege speech gisaysay ni Cinco nga bisan pa man og dili ingon kasuod ang ilang panagsuod ngadto kang Cheng, nagtunghay nun sila sa susama nga eskwelahan. Maong gibati sa niya ang kalagot. Sa hit and run incident di nalambigit ang biktima niadtong Pebrero 8 sa barangay Banilad ning syudad sa Sugbo. Subay nini nanawagan si Cinco sa tinugyanan sa balaod ilabi na sa Land Transportation Office 7 sa pag-review sa tanang mga balaod may labot na ang road safety. Kini aron pagsiguro nga masuta ang patas nga pagpatuman nini sa tanan. Lakip no sab ang paspas nga investigasyon dili lang sa mong kaso apan sa susamang gidangatan sa uban pang biktima sa pagkadasmag. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.